pabo, kanding, karnero, baboy. Niya sa sila ilamian nga organic chorizo o organic tocino. O sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon o organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit o mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa puro kauswagan, New Bohol, Kinabawan City. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras alas 6:02 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Maing buntag ka ninyong tanan mga katinig. Welcome na itong programang Tinig ng Bayan. Adlaong Miyerkules na kita, 29 sa bulan sa September 2021. Hala, 29 na, ugma 30. Deadline na sa filing sa inyuhang pagparehistro. Kay sunod adlaw, magasugod na ang filing sa Certificate of Candidacy kung COC. October 21? October 31? Giaprubahan sa Senado? Sa Senado to, pero di is kumilek. Giaprubahan sa Senado mga katinig, no? Salamat ka Grace, nga kung nga diin sumala pa. Giaprubahan sa Senado nga ma-extend ang pagparehistro kana sa Senado. Oo, giaprubahan. Kaya ba? Kaya pa ba nga mahatag sa COMELEC o makapagawas og kamanduan ng COMELEC bago mag-deadline? Money question. Kaya ang ato ang mga municipal, city o regional COMELEC offices magadepende mana sa kamanduan nila sa central office. Alas, sige, itong tanawon, no? Kung na-extend, maayo. Pero bugat na alang sa COMELEC kasi panahon na, no, sa pag-file sa Certificate of Candidacy. O niya, himuon pa nila ng mga hearing-hearing dira. Nasabtan ba ni sa Senado? Himuon pa nila mga hearing para malimpyo ang listahan sa mga list of voters. Kay kahinamduman mga katinig, daghan ba ya ang mga multiple registrants nga kinahanglan na malimpyo? No, daghan ba ya ang pabalin-balin og mga Pinoy anan? Unya ang uban ni ana sekreto sa ubang mga kandidato, ilang katong mga loyal kay sa ilaha? Diha na may tabo sa pagparehistro o parehistro diri, parehistro dito para at least no, dako-dako pod ang ilahang makuan ba? Ang ilahang unsa tawag diya? Mapangwarta kay kwartahanay naman ni Ron. Kwartahanay na kining naasoy nga hapit nang eleksyon. Karong nga panahon na mga katinig, nagsugod nag-announcement, no? Deklarasyon, oo, sa ilang mga partido ang mga miyembro sa ilang o ilang mga lineup, no, kining gilain-lain nga mga partido. Ala, naputol man to atoang kwan establishment, to ang respondent gani ha. Ayi nawa mang signal. Problemado gini signal. But anyway, sige lang, no? Atong kuan ba si matamingan ulit karon. Oo, kulba-kulba antag maputol ang signal, no? Kay sayang mangod itong panahon. Ma'am, nawa itong signal. Standby ito, ma'am, ha? Balikan na to. Okay. Sige, diretso na to, no? Atong paghihinabi karong buntaga kay City Election Officer Angelita Failano. Ma'am, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes, sir, there. Good morning, no? Good morning po sa atong tigpamina sa Joy FM. Oo. Lagi mo sa ato ang mga voting public. Mayong nga buntag niya, ma'am. Kumusta ang paduol namang good? Kung sigun sa calendar of activities, samtang wa pa na ito
madawat kini nga kamanduan no kay kagahapon kagabi irman na aprobahan sa Senado nga extend ang pagparehistro hangtod sa katapusan sa Oktubre. Kumusta ang sitwasyon sa COMELEC karon? So far, maingon ako nga okay pa rin. Kaya pa rin. Okay sa opo sa na sultina ni Moganiha. Siguro ang nabalaan sa atong mga katawhan is pareha lang po sa ato ang mga nahibal-an na dungog sa radio o nakita sa social media nga gi-aprubahan daw sa Senado ang extension up to October 31. Pero as far as our offices are concerned, wala pa tayo na dawat nga official communication gikan sa ato ang mga commissioners or sa commission and bank regarding sa extension. So as far as our offices are concerned, among gina-announce lang gihapon nga ang deadline or ang last day sa filing sa ato ang mga applicants for registration is on September 30. That would be ugma. So sa matag adlaw nga pagparehistro kay nakita man nato no, sugutong nga nila ba yung semana nga nagadinutdutay na no ang mga gustong nga magparehistro. Mabagyapon ang sitwasyon ma'am, pero unsa tawag ni ana? Pila ba ang inyo nga makater kada adlaw nga magpaapas nga makaparehistro? Yes po, regarding sa makater na mo kada adlaw no, so nakita na foresee na manguna na ako nga kaning mga coming days, labi na ning mga last days sa registration is mag-increase gyud ang number of applicants nato. So naatay ka ng standing kamanduan sa COMELEC na as much as practicable, 70 lang yun ang dapat untay ikita na mo per day para ma-practice yun or maipatuman ang kanang minimum health protocols. Hilabi na yun sa kanang physical distancing sa itong mga applicants. So nakita na namo na nga karong mga adlaw madaghan yun ang registrants. So instead of using only one registration machine, gidugangan na mag-isa na ngayon may ugo ng authority na dugangan na mag isa ka registration machine, no? So, mauna nga duha ang ginagamit nato karon sa pag-encode sa ato ang mga applicants. And katong mga niaging adlaw, naghatagpod og ng memorandum ang COMELEC Manila nga i-extend nato up to 8 p.m. ang ato ang registration. So 8 p.m. ang encoding ha, dili 8 p.m. ang filing of application. So 8 p.m. pwede may mag-encode sa ato ang mga applicants. So that yung 70 na to na-increase and dito siya. No, so kaning mga niaging adlaw nag-arrange na to from 200 to almost 400 per day ang makita na to. Kana siya is pinaspasay na gid na siya nga process, no? So ang isa sa gibuhat nato para mas paspas ang process is ahead of time nang hatag na may og mga forms. So kasagaran sa nag-ato sa opisina naana sila yung mga dala nga sarili nga forms panagsa na lang tong nagapangayo og forms diha diha. Okay. Para so, pag-abot nila dito sa amo ang registration center which is the RIC building by the way. Kasi gamay kayo itong opisina namo no para mag-cater. Mauto nga na ngayon may authority to use the RIC building para sa pag-cater sa itong mga registrants. So, pag-abot nila dito, humanaog fill up ang ilahang form and maglinya na lang sila to get a priority number for checking and for biometrics capturing. Uh-oh. So, opo, dili na kayo sila nag-adut-dut food para sa pagpangayog form kay kasagaran sa ilan na taga naman na maudahan og form ahead of time. Oo, so pila na kalibo ma'am ang naparehistro ninyo karon? For this ERB para sa October 18 na hearing na to, gina-estimate na ako nga halos abot na og 5,000. Okay. Mga new registrants din, no? Yes po, kadaghanan. 75% po sa ato ang mga registrants are bago. And then siguro natin mga 20% nga transfer from other municipalities and then the other percentage mga ginagmay na are katong mga reactivation, correction, and
other kind of application. Ma'am, halimbawa no kay karong adlaw magamiting man ang mga opisyal sa COMELEC, pero kung kamo pang tan-on, halimbawa ma-extend ang hangtod 31 gyud, no? Kay mamay gipasa nga balaod sa Kongreso ug Senado nga i-extend hangtod October 31 ang filing sa o sa pagparehistro, no, sa itong mga registered sa mga qualified registrants. Kayahon pa ba o paunsa ang pag-manage ni ini kay magsugod naman po ang filing sa certificate of candidacy karumpit sa uno? Yes, for sure. Kung maghatag man or magpagawas o ginga ng akamanduan ang among kauluhan po, no, base sa nang napasada sa Senado nga extension, of course. Yes, ma'am. Ang COMELEC Manila, kung unsa na mo pag-manage, since sa October 1, mag-start na po ang filing of certificate of candidacy. And yes, ma'am. Hello, ma'am. Nawa ako. Opo. Hello. Yeah, oh, nawala gamay itong signal. Sige, ma'am. So, gipaniguro ninyo nga nakabalo ang COMELEC Central Office kung paunsaon ang pag-handle ni ini. Pero kung imong tan-awon sa usa ka ordinaryo kay karon pa lang gani murabag kulang na mog personnel, no, sa pag-atiman sa tanang mga magparehistro pa lang, unya mudungan pa ni sila sa opisina, may possibility ba nga dili sa mudawat og magparehistro gikan pitsa uno hangtod utso o i-priority ang pagdawat sa mga mo-file og COC? May mga ana, may possibility ba na, ma'am? Yes po, sa mga municipalities where naalang sila isa ka computer, no, or isa ka laptop na ginagamit for registration. May possibility ni siya kasi sa filing sa candidacy manggod gina-encode po na namo dito sa ginatawag namo nga CPS or candidate's profile system, which is naalang gihapon dito sa the same computer na ginagamit namo sa pag-apply og registration sa mga voters nato. So kaya gani gina-expect namo nga in case lang nga magpagawas gid sila og ing ana nga mando, no, gikan sa main office Manila, I'm sure na duman ana is ang guidelines kung unsa namo pag-manage sa mo ang time and sa mo ang mga machine, no, sa amo ang schedule. Sure gid ko nga magpagawas po na sila o kung saan. Siguro para sa amoa nga mga municipalities na there are two more than one machine, pwedeng ang isa is magamit para sa filing sa candidacy and the other one would be for registration. Pero sana ako alang ng ano, no, bana-bana. Pero murag lisod mang gudong nga nun ang filing sa candidacy o ang registration, since mao na lagi to ang reason number one is katong isa lang ka machine ang among ginagamit. And ang sa filing sa candidacy is kinahanglan pud og encoding na dito sa candidate profile system, which is naa gihapon dito sa voters registration machine namo. First time ba ni ma'am nga ingani alangani ng pagpagawas og pagpasa sa Kongreso ug Senado nga mapostpone ang eleksyon, ma-move or ma-extend ang pagparehistro, o kadaghan na itabo ni? Yes, murag first time gid ni siya, no, kay sa una firm man gid ang COMELEC nga pag-deadline gid siya. There was a time, I think mga 2016 yata to, na dili to extension ang nabuhat na mo kundi murag ka ng katong mga atong last day. Is wala na mo chance nga makapagpa-biometrics, pero wala na minagdawat og bago. Kato lang mga atong last day nga wala na accommodate. Pero sa karon, as of this day, wala pa gihapon may guidelines kung i-apply ba gihapon na siya. No? So, ang ginasulti na ako is September 30, 8 o'clock p.m., dili na gin may mudawat. Sa karon, ha? Kay mao nang inyuhang kamanduan. Yes, sa karon. Unless, as of today, of this interview. Unless, kung mugawas unyang gabi, kung unsay mapagkasunduan sa mga, sa Commission, COMELEC and Bank. Commission and Bank, okay. Paunsa po niyo ginapreparahan, ma'am, ang file pagsugod sa filing sa certificate of candidacy? Unsang palisiya ang kinahanglang sundon? Ayos, first of all po, no, nangita mi uga ng dahong venue. That's why ang filing sa atong certificate of candidacy para na po sa guidance sa ato ang mga aspirants. Ato ang filing of certificate of candidacy
would be held at the City Convention Center. Kanang nasa atubangan lang po mismo sa amo ang opisina, no? Kaya medyo nakot ako isang mga space. So as of now, gina-prepare na muna siya. Gina-prepare in a sense na naaman po yung mga protocols na sundo na po, no? Like for example, dapat na ay sanitation station or yung magbutang og alcohol and temperature taking sa gawas before magsulod. And then, ang katong mga lingkuranan nga dapat 6 feet apart. And then, butangan po doon ka ng mga plastic barriers ang between sa clients and sa amuang mga personal sa family. Like, so, mga ing-ana nga minimum health protocols lang nga dina-prepare na to, no? So, ang importante is that mabalansa ito ang mga aspirants na ang filing sa certificate of candidate. City Convention Center po. Ah, ma'am, gina-recommend ba ninyo nga sa kada partido o individual nga mag-file o ilang COC nga makig-contact daan para mag-schedule sa ilahang pagparehistro aron dili magdinot-dutanay diha sa inyong opisina o sa diha sa City Convention Center? Yes po, as much as possible, in ato gid unta nga mag-coordinate sila sa amo kana sa abang mo mag-file. Murag ba appointment, pero dili man po doon na mo na mabuhat kasi wala man sa guidelines good na kailangan pa sila makipag-appointment bago mo dito sa amo ano. So as they come, basta mag-physical distancing lang sila. And one of the changes no na nahitabo sa filing sa candidacy, dili pala sa una na karon kung mag-file ng candidacy, minimum lang yun o mag-minimum lang pa o isa or duha ang kauban during the filing. Unlike before nga pag nag-file og certificate of candidacy nagi isa ka grupo nga kauban nga murag mga supporters usahay na pa sila yung mga banda usahay naga motorcade pa sila which is dili na siya pwede karon. So isa or duha lang ang dapat kauban sa kandidato and they can file by authority. Ibig sabihin pwedeng na lang sila padtuon nga isa ka tao nga mao mag-file para sa ilaha as long as naa na siya kanang special power of attorney na siya mag-file and naami mga form in that effect. Oh, ma'am, ingani mong good, usually ha, katong mga naanda na to kanayad tuwa pa'y COVID, isa ka kandidato, isa ka partido, grupo gina sila mo adto sa opisina sa COMELEC. So karon kay isa duha raman ang tugutan. Naamanggoy mga partido nga kinahanglan nila mo dokumento, ibig sabihin mo picture sa ila, so apil na to sa isa o duha. Opo. Ang ginaingon ako nga isa o duha lang po is ang pag-adto nila. Anyway, kung halimbawa isa sila ka grupo, pwede man sila magsabay og adto. Individual sila mag-file sa ilang certificate of candidacy from mayor down to councilors. No. So pila to sila, mga 12 kabuok. Okay. Ano? So pwede man sila magdungan og adto. As long as observe lang sila og kanang ato ang minimum health protocols like physical distancing, they will submit themselves for temperature taking and mga alcohol sila bago magsulod, mga ingana no, and then pagabot sa sulod dili pud sila magdungan og duol sa receiving counter kun dili maglingkod sa sila natay waiting area nga i-provide para sa ilaha para isa-isa sila magpa-check and magpa-receive sa ilahang certificate of candidacy and if applicable certificate of nomination and acceptance from their political parties. Oo. So isa duha ang ilahang unsa tawag niya na kada kandidato nino ang ginamin niyo ma'am nga pwedeng mo alam sa ila. Yes, kada kandidato kasi siyempre ang uban ana na ipauban nga lawyer nila mga ingana ito. Mo picture dito. Picture. Yes po. And by the way, nami i-provide nga kanang photo booth. Maging ana. Kanang kung asa sila pwedeng mo pa picture. Draft na filing sa candidacy. Na kung asa sila pwede magpa-picture. Okay, mas maayo nang ingana para mahan ay no. Kay yes, ginatanaw nako kay di man gid papugong ni ubang mga politiko kay siyempre gusto man gid nila mas daghang mo witness o daghan silang kauban kay siyempre para makahakot og dagang boto mao na istratehiya sa uban. So kung imong kwintahon 31 sila kabuo kung hangtod sa maximum no kada ang pwedeng mosulod sa inyo ang opisina kung isa ka partido ang moadto diha. Yes po. So ang mahitabuan na sir kung halimbawa puno na dito sa ato ang susulod sa convention center kung asa sila mag-file, lilingin na to i-alad ang uban. Okay. Sa mga media, ma'am. Apo, sa mga media.
Ah, siyempre, yes, media, kinahanglan po nila. Yes po, open man po ang media task na to governo. Pero ang nasa guidelines na to, just in case nga dili na masulod sa area, tagaag priority, kasi po naaman may mga paanana, allowed man ang mga watchers, siyempre including the media. Pero just in case nga dili siya masulod sa venue, priority na to hatagan ang mga citizens arms of the commission po. Okay. Para at least maklaro na to daan kay base magkaguliyang na sila inigabot sa panahon, labi na hapit na no. Og ang pinaka hugot ay o pinaka kagila expect nato nga magpunsisok na sila sa last day of filing sa certificate of candidacy. Kay karon nakita nato murag paminaway sa kinsay mudagan birhanay pagkinsay pwedeng ilahang mahimong line up. Murag ingon na kay in fact sa akong officials murag sa mga nangayong certificate of candidacy and hindi pa particular nga position ng ilang din ayo kumbaga isa ka set sa tanan nga position. Oo. Wala ko estimate good kung pila ka buo ang mudagan din sa tua or kinsa na sila, so mabantay na lang din sa mabantay na lang inigabot sa katapusan. Last day sa filing sa certificate of candidacy. Ma'am. Ma'am, salamat kayo ha. Mensahe nimo sa itong mga katawhan o sa mga politiko, mga kandidato. Yes po. First of all, mga kandidato. Hello ma'am, kadyot. Nawa ma'am. Hello sir. Apo, nawa. Ah, pakiutro ma'am. Hello, okay na sir. Okay na ma'am. Sige ma'am, pakiutro ko. Gamay lang nga ang pahimang nono sa atong mga aspirants, dili pa natin na sila maingon nga candidates. Sa atong mga aspirants, ang ato ang requirement sa filing sa certificate of candidacy is naa mismo sa form sa certificate of candidacy, no? So, kailangan na siya ID, kompletong address, na ay mga signature, kailangan notaryado, then na ay pirma po sa notary public, documentary stamp, 30 pesos po sa first page, and then kung kompleto na ang pagka-filled out sa ilahang COC, kompleto na po ng ilahang requirement, no? Maulang na siya ang atong fund. And please bear with us, kabalo man ko mga law-abiding citizens ng ato ang mga aspirants. So magsunod ta sa minimum health protocol nga ginapatuman sa COMELEC. Ang katong naakabutang po sa ato ang guidelines katong resolution number 10717 nga kailangan og katong mga test is drug test and sa to katong mga negative result sa from COVID, applicable lang po to sa mga national candidates. So sa ato sa local dili to siya applicable. Ang ginahangyo lang sa ato is mag-submit sa ato ang sarili for temperature taking before entering the filing venue, no? So para naman po sa ato ang mga and by the way, ipahabol lang na ako nga kung kailangan po ninyo ang additional information and COC forms na ay available sa opisina, so mag-adto lang sila dito anytime or ang ilahang representative to coordinate with us, no? And para po sa ato ang mga applicants for registration, dili ako manawagan nga doon ang opisina kay murag puno na din kayo. Ang ipanawagan na po sa mga mag-adtuhay pa lang karun o ugma, ang ginapangayo lang din ako nga please taasan sa nato gamay ang ato ang pasensya for now, no? So dili lang ta mag-init ulo siguro kay dili ta maasikaso dayon. Remember, ang limited lang kaayo ang personal sa COMELEC. In fact, thank you sa ato ang provincial election supervisor, gipahulam ko niya isa niya ka staff para mag-tabang sa among adres sa Kidapawan City, no? And kadulang taas-taas nga pasensya para sa ato ang mga applicants. And so far, gusto lang ako ipahibalo sa inyo ha, nga so far wala pa man pumigi pa uli for the last few days, wala pa man pumigi pa uli nga wala na asikaso. So kung matyaga lang and naalay taas nga pasensya para magpila, siguro ma-accommodate man nato tanan, no? Kasi isulti po naman sa inyo ha, kung halimbawa limit na jud na anatay say na process nga papers na around 400, murag dili na gina siya makaya, no? Say 200 lang gud ang amo ang 200 lang gud ang among limit. Naga-increase lang ni siya, so to more than 300 plus kasi pinaspasay. So mga banda alas 3 na hulot na namo tong 200, mo na nga nagadawat kami
until 7 p.m. of mga application. Mm-hmm. So, kato lang akong pangayo, gamay pasensya. O siguro, dili gamay. Taas nga pasensya. And magsunod sa ato ang mga IATF o sa PNP nga nagatapang sa ato. Salamat niya sa ato ang monitoring group sa IAT, local IATF and sa ato ang PNP personnel sa Kidapawan sa pagtabang sa amuha sa paghapsay sa ato ang registration. Daghang salamat ug maayong adlaw. Salamat kay Ma'am ug maayong buntag po. Thank you so much. Mga katinig ninyo nga nabati si City Election Officer Anglita Failano. So, while waiting, gikan sa kamanduan, gikan sa COMELEC National kay gikatakda karong adlawa, mag-meeting ang COMELEC and Bank para magpagawas o kamanduan, no? Kalabot sa gihimong pagpasa sa Senado o Kongreso sa extension sa filing or sa pagparehistro sa tuang mga qualified voters. So in the meantime, puro bana-bana pa lang, kung halimbawa ma-extend yun, so may possibility nga sa mga lugar, no, nga isa lang ang computer ginagamit, especially sa mga munisipyo, may possibility nga dili sa sila ma-accommodate o pagparehistro, kaya i-priority man, no, ang pagdawat sa mga mag-file sa ilang Certificate of Candidacy sugod pitsa 1 karong Oktubre hangtod pitsa 30. Ay, no, pitsa 8, I'm sorry. So, 8 days lang, no? October 1 to October 8 ang filing sa Certificate of Candidacy. So, hangtod pitsa 31 ang gipasa, no? Nga extension sa Senado sa Kongreso. O, pareho sila o gipasa. Anong pulpul man kaya ning Senado Kongreso taon, no? Kabalo na ba siya nang agapas o panahon? Unsa ni estratehiya ba ni? Para sa kabisihan dito masunod ng ilahang mga flying voters. pero limpiyuhan mangyapo na, di ba? Ang mga pangalan sa mga magparehistro. Kay sila ginatawag nga applicants pa man mientras tanto nga wala pa na release, no? Ang ilahang COMELEC voters sa ID. Samtang sa pika sa bahin mga katinig, by the way, karong adlawan, no, magpadayon ang pagbakuna basin na kato sa mga nataga-ana og Sputnik V first dose nitong July, no. Dirisdak bayan sa Kidapawan karong adlawan ipadayon ang paghatag og bakuna, no. Alang kaninyo, mao nang pangandam na mudaan kay basin kalit mog tawagan sa City Health nga dito magpabakuna na mo, no? Pipila sa mga gitino nga mga lugar o vaccination area alang sa eligible priority groups A1, A2 hangtod sa A3 ang Barangay San Roque, Santo Niño, Sikitan, Sumbak nga paghimoon diya sa may Midway Hospital. Nya napay 300 ka mga doses alang sa Barangay Poblasyon, Lanao, Balindog, Sudapin, Amas o Singaw nga paghimoon sa Kidapawan Doctors Hospital Incorporated, no. Doon na po'y 300 ka mga alang sa second dose sa Sinovac, no. Nga ihatag paghimoon diya sa may Madonna General Hospital sa St. Mary's Academy. Kung nga diin mga Sputnik B, no, ang ihatag nga dito kanila. Ang uban pwede po dito sa City Hall. So hulat mo, no, sa schedule ninyo. Pero unta dapat paspasan pa sa City Health Office, no? Kay daghang kayong mali nga impresyon karon, nagapanggawas nga pulpul daw ang bagal daw ang atoang vaccination rollout sa Kidapawan. Pero kung tanawon nimo ang datos, medyo taas naman pod. Dito sa Davao, ginaplano karon ni Mayor Inday Sara Duterte curfew, no? Nga tagaan o insentibo ang mga magpabakuna? Kinahanglan pa ba? No, dito nagadumili, kuli kayo mga tao nga mo response nga magpabakuna, ha? Kay tagaan pa daw og benepisyo samtang diri daghang naghulat nga mabakunahan na. O nga wa pa mabakunahi. Paabot pa in taon mo nang uban bisan asa-asa na lang maabot nga para mabakunahan lang taon. Wa tay mahimo kaya depende mo po na sa supply nga ginahatag sa DOH. Napoy mga rason, no. Alas 6:30 na mga katinig ang atong oras. Pakusgun na ito atong pangdepensa. Ayaw niyo kalimtiha ang kanunay ng pagtumar sa mga food supplement hindi mo sa Yaki Laboratory. Epektibo usan niini ang Yaki Herbal Capsule na sulay na sa kadaghanan.
Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit mas? Yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawa sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una. Kung gitry ng inyong produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawa sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga inigatipan daw ang resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Balatian Impas. Mapalit sa mga butika. Anyong haseyo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea? Para iwas ma-scam, tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:33 ng atong oras. Patayin kita ni atong programa ng Tinig ng Bayan. Samtang sa pika sa bahay na itong siren karon, no? Sa ito ang City PNP, unsa po'y mga pagpangandam ilang ginahimo, kalabot sa pag-filing sa Certificate of Candidacy. Kaya nag-expect man good kita, mga katinig, daghang mga kandidato, mga supporter. Ang muadto gyud sa COMELEC, unya, pasalamat kita kay wala pa yung mga election related violence nga nagakahitabo karon, pero atong napansin, obserbahan nato nga nagkainit ang politika diri sa probinsya, no? Ang nakanindot lang kay daghang mo-graduate sa mga gilain-laing mga posisyon, pero nakita nimo ang mga lineup sa mga posibleng magbinanggaanay karon. Sa Cotabato province lang, grabe, nagkainit ang politika ba, no? Tali ni Governor Nancy Catamco, Vice Governor Lala Talino Mendoza. Oo. Ipitanay na ang nagkahitabo karon, kinsa ba'y nagapangipit. Parehong may mga prinsipyo, parehong may mga rason, no? Mao nang dili lang madamay, no, ang katauhan sa pagpanerbisyo kay naman sila diha para mo serbisyo. No? But anyway, sa City PNP sa Kidapawan, atong makinabi sa City Chief of Police, sa Lieutenant Colonel Lauro Espida. Sir, good morning, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Hello, may buntag na yan. May buntag po sa suki ninyo ng ating pamilako ng Tinig ng Bayan. Opo, hapit na, no? Pilaka adlaw, pilaka oras na lang mag-filing na sa Certificate of Candidacy. O andam na po ang mga kanya-kanyang partido ng mga politiko sa pag-file sa ilang COC. Unsa po ang mga preparasyon nga ginahimo ninyo karon, sir? Actually, Lord, no, alapit kami na gawin na kami security plan na parang adlaw ako at mga basing matingala ng ating mga tawag sa ang mo ang simulation exercise, no, di amin sa itong community. Oo. Na para makahanda mo na to, no, kung sa ang mga susubli na itabo, nawa po ng pwede ng pangayo, no, sa panahon sa timing of the candidacy. Pero actually, alam niya kasi tayo dito ang sitwasyon, no, wala mong
Tangay Katalakan, ang mga kandidato na ito umubagan na alis mag-amigo na mag-guna sila, alis mag-ailan na sila. No? So, ang kapwerya, ang gangit ka, ang unta, ang mag-sister, mo mag-guna sila sa mga mag-anugod, mag-subot ka ng pagkandagahan ng kapwerya ng mga uba. Ano na lang sa pandemya, unta, ang limitahan lang sa mga supporter ng mga uban during the filing of candidate. Oo. So, ang inyohang tropa, sir, magbutang magdagang tropa sa COMELEC para mag-assess sa security o unsa ba ang sistema na? Pinakotalo yun, ang mga nag-dependent sa mga pangalan na butang natin diya, no, pag-attack o finding expenses at sa gitma human. Ngayon, ang nakuratot sa president o kana ng mga ano mga nimo na nilang mga activities dapat sigla activities at police na sabatay. Sa location, sa lugar kung asa paghimuon na kining filing sa COC, murag alanganin ang dalan o parkingan sa mga sakyanan sa mga supporter. Unsang plano ninyo, sir? Isarado ng dapita? Magbuta mo parking area? Ako naman, kung ako ng area, huwag dagdan ng parkingan din yung lugar. At maaaring sa mga designated ano lang area. Oo. Na parang yapon na yung social distancing, either nga may mga supporter ng uban. Oo. May, sa City Convention Center ang sitwasyon diha, nga nakita nato, pwede mo padaplin lang, pero two-way mong guna siya, unsa na siya, pwede na siya mong one-way, ana? Adili lang lang, depende sa sitwasyon, no? Kung okay. Kung maradang hotbed, pero sa tanong ako, adili man yung ana. Adili na kinahanglan. Pwede nga na yung mga, kasi may mga pag-iriya ng COVID, dito sa Oo. Okay, hilabi na ang isa sa mga ginalantaw na to, sir, kay kita mga Pinoy hilig sa last minute. Then sa mga partido po, di nga na po ginahimo nila, late po sila mag-file o ilang COC para ma-surprise ang mga kalaban nila, mga ana ang ginahimo sa uban. Kining mga butanga, paunsa po ninyo ginapangandaman? Inawiloy, huwag makulang pag-personin na ako makakapong mobile sa trapin na inikay ng pangkin na kahangit niya o makakapwa kapin kung kinahanglan yun. Oo. Sir, mintras nga padoo lang eleksyon, ga-expect kita nga, doon ay mga grupo yun, no, nga gustong balabugo ng peace and order. Kagahapon sa Municipal Peace and Order Council meeting sa Kabakan, gibutyag sa commander sa 90th IB, ang adunay taas nga bahad karon ang grupo sa teroristang grupo nga maghimo og mga pambobomba. Diris Kidapawan, kumusta? Unsa mga report ngayong inyong nahipo, sir? Unsa mga pagpangandam po natong ginahimo diri sa report nga na monitor sa 90th Infantry Battalion? Actually, no, isa po pa lang mga incident yung pagpamomba. Gawa sa ato ang area of responsibility. Pinapangandaman nila na, no, ang atong mga hunting operative, daily na sila ang gawa o hunting monitoring sa area. Kung may mga pagbibigad ba ang mga abot diri ka ng mga gana. Hindi. No, so wala yung nakasagdan. And if ever na may mga dikasta, ang mga gana na plano, din maghimo sa gawa para mapugnan natin ang tanang gana sa ating mga ito. Aha. Sir, salamat yung guys higayon nga gihatag nimo sa itong programa. Magmayang buntag po. Magmayang buntag, Lord. Thank you so much po. Mga katinig inyong nabati, ang atuang Chief of Police sa Dakbayan sa Kidapawan, si Lieutenant Colonel Lauro Espida. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Importante ni, no? Nga atuang masiguro sa madungog ang sasayda sa atuang City PNP kay ang mga magsuon, pwedeng mag-away tungod sa politika. Ang mga dating magkalaban, nag-amiguhay na karon. Ang mga magdating magka-amiguhay, magkalaban na karon. Oh, di ba? Oh, dire sa Dakbayan sa Kidapawan, dating magkagrupo si City Mayor Joseph Evangelista o si Vice Mayor Jibjib Bumbeyo. Oh, karon na magposibleng kini mga wala ka man nag-file og COC, pero sa mga balita nga atong nadungog, oh, mudagan ang anak ni Mayor Evangelista, si Attorney Paulo Evangelista, isip mayor. Unya, mudagan po isip mayor si Jibjib. Unya, napay isa ka pangalan nga ni Lutaw. Pero masayra na ito na, no? Mga ginaatangan karon diri sa Dakbayan. Nga
nga posibleng nga mubangga pag-abot sa eleksyon. Sa Cotabato Province, tataw naman kaayo kung kinsa na yung mga dagkong mga pangalan, mga personalidad ang magbangga. No? Sa ubang mga lugar, yahay kaayo katong mga way kontra. Oo. Amot kung kinsa'y kalaban karon ni may possibility nga makalaban ni ano ni Congressman Kawagdan, Rudy Kawagdan sa 2nd District kinsa kaha. Doon ay mga pangalan niya nagagawas pero murag alanganin yata. Pero anyway, ato nang mga muna ginaingon nga atang abangan ang susunod na kabanata. Oo. Kay sa Maguindanao, ang mga dating magkalaban, magkaamigo na karon. Ang dating magkaamigo, magkalaban na pud karon. Maupo na sa Cotabato City. Oo. Mao na ginaingon nga walay permanente sa politika. Basta ang ilaha diha makabot lang ang ilang mga personal nga interes o mabutang sa posisyon, di ba? O sa parihong kuan manguda dato magbangga ba karon? Sa kuan sa lalawigan sa Maguindanao. Adili, si kuan si Bay Miriam sangki manguda dato, di ba? Unya si Toto nga kongresista, magparente. Bangga sila, no? Then ang vice ni Toto sigun dito sa proklamasyon na sa United Bangsamoro Justice and Peace nga giorganisa sa Moro Islamic Liberation Front, ang makatandem ni Toto si Bay Sandra Sema. No, dating Congresswoman by Sandra Sema. Unya si Sangki pod ang iya pong mahimong katandem. Since what? Andali, murag mastura yata, no? Mastura. Oo. Ang iya nga makatandem. So mo na siya. Mo na yato ang mga atangan nga kung diin dating mga magkalaban, magkaamigo na karon. Dating magkaamigo, magkalaban na karon. Ana ang sa politika. O, kitang katawan ha. Atong dapat pilion katong mga butante nga kabalo kita nang inahanglan nga karon kadaghanan, no? Ang mahitabo ni ana bidding. O mubaha ginagkwarta kay dagang gutom, no? Gamiton gyud na sa mga politiko ang sitwasyon. Pero gamiton always ang atoang huna-huna o kasing-kasing, iampo gyud nato nga atong mabutang nga leader. Mabaw og bulsa og mubo ang sungay. Pareha man na sila dunay bulsa og mga sungayan. mao ni kamatuoran diya. Di ka pwede mo sungay sa imong kalaban kung wa kay sungay, di ba? Oo, sungayan na. Piliyon lang nato katong atong gihuna-huna nga og gitan-aw sa ilang track record nga tinuod gyud nga pagpanerbisyo. Oo, di ta padala sa bulatik oy. Tigulang na ta sa politika. Kabalo na tani ana ang ilahang mga sistema. So gamito nato ang atoang maayong panghunahuna og pag-ampo. Kay aron di ta masayop, no? Kay makapili na putag leader nga ibutang diha nga intawon. Kurakuton lang isuluhon ng kwarta sa budget alang unta sa katawhan. Namo gud ang tintasyon kani adto, wa pa, okay pa pagka nana sa power, wa na. Oo. Piliyon ninyo ng mga anak nga tawo nga kabalo makontento. Okay, daghan kay laom kay bulsa bisan pag puno na kay bulsa, hala sige pangurakot pagyapon sa kwarta sa gobyerno. Labi na ini nga panahon sa COVID, daghan kay na datong mga politiko ba? Dali mang good justify, no? Kanang kwarta sa pagpasa sa paghahinog budget pagbatok sa COVID. Dali kayo justify mo na siyang daghang yung naging kwartahan karon. Nya ang katawhan luoy intaw na kaayo daghang kayo na apektuhan na wad anong trabaho. So kini ilahang samantalahon ning sitwasyon karon, no? Mamalit og boto mo na chance po ninyo nga gamiton gyud po ang utok. Kay karon lang man pud mo makakwarta sa panahon sa eleksyon. Sige, dawat kung nga doon ihatag, no? Basta piliyon gyud to ang dapat karapat dapat sa posisyon. Wala dapat atong qualification. Mubo ang sungay, mabaong bulsa. Kay kung taas na kay sungay, lawang pagigbulsa, pastilan in town, hurot tanan
no, ang alang kay Juan de la Cruz, wala, mawala. Sulohon yun. Alas 6:46 mga katinig ang atong oras dawat o sakit ag report ni Tinig Trece Lizelle Anyo na Banga. Sumala pa pipila ka mga lungsod sa probinsya sa Cotabato, target daw sa pagpamumba sa mga teroristang grupo. Kalisel. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Lumakas pa ang ulat na target ng pambobomba na mga terorista ang ilang bayan sa probinsya ng Cotabato. Ito mismo ang kinumpirma ni 90 Infantry Battalion Philippine Army Commanding Officer Lieutenant Colonel Romel Mondala kasabay ng Municipal Peace and Order Council Meeting sa bayan ng Kabakan, Cotabato. Target na pasasabugan ng grupo ni Salahuddin Hassan alias Commander Urak ng Dawla Islamiyah Hassan Group ang bayan ng Kabakan at mga karatig lugar. Kaugnay nito ay pinalakas pa ng 90IB katuwang ang pulisya at pakipagtulungan ng mga friendly forces ng Moro Islamic Liberation Front o MILF, Moro National Liberation Front o MNLF, LGU at mga force multipliers para mamonitor ang galaw ng grupo ni Hassan. Nanawagan naman si Kabakan Mayor Herlo Guzman Jr. sa lahat ng mga opisyal ng barangay na agad i-report sa mga otoridad kung may mapansin itong mga tao o grupo na kahinahinala ang galaw. Dagdag ng alkalde na ang mga opisyal ng barangay ang unang nakakaalam kung may mga rebelde o terorista na papasok sa kanilang barangay o mga tao na hindi nila kilala. Pinawi naman ni Colonel Mondala ang pangamba ng taong bayan at tiniyak nito na kontrolado ng mga otoridad ang peace and order situation sa bayan ng Kabakan. Nakaalerto rin ang bayan ng Kabakan sa anumang sakuna kagaya ng pagbaha at ibang kalamidad, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Una nang nagpaabot ng tulong ang LGU Kabakan sa mga pamilya na sinalanta ng baha at buhawi. Nakatutok rin ang lokal na pamahalaan ng Kabakan sa kampanya kontra coronavirus disease o COVID-19. Nagpaalala lagi si Mayor Guzman na walang ibang gamot laban sa deadly virus, kundi disiplina sa sarili, magpabakuna at laging pagsunod sa minimum health protocol. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagang salamat ka Lizelle sa naasoy nga update ng mga katinig. By the way, murag madayon na good kining gikatakdang limited face-to-face classes no sa piling nga mga eskwelahan hilabi na sa mga low-risk area kinihuman nagipirmahan na ni Education Secretary Leonor Briones o DOH Secretary Francisco Duque ang Joint Memorandum Circular alang sa pilot implementation sa limited face-to-face learning modality. Diri sa probinsya, duha ka lugar ang posibleng paghimuon no, Kidapawan City o kining sa katunapili sa tuwang city sa tong Cotabato School Division ang makilala diha sa may barangay Bato. So sigon sa ilahang gipirmahan nga guidelines mga katinig sumala pa ni Briones kinahanglan tanang mga teacher no nga moatubang sa mga estudyante dapat bakunado na. Oo, no? Mamahimong mandatory kini nga ang tanang mga teaching personnel nga ma-involve sa in-person classes dapat bakunado na kay aron dili sila makatakod. Oh, pero ha, ang ginasulti sa bakuna kini yung bantayan nato. Ang ginasulti sa mga eksperto nga bisag bakunado ka na, pwede kang maging carrier sa virus. So dapat mas mag-amping yun, no? Oo. Ang mga estudyante lang sa elementarya ang mo-appeal sa pilot program gikan sa kinder hangtod grade 3. Oo, mao na sila. Kinder hangtod grade 3 then dapat walay mga comorbidity nga nakapuyo sa usa ka lugar kung asa dapita ang eskwelahan nga paghimuon. Unya dili pod pwede ang mga school personnel nga senior na dapat ubos sa 65, no? Mao na ipipila sa mga guideline lang. Then, para sa mga klase sa kinder, dapat daw doon ay 12 ka estudyante ang maximum. Samtang ang klase sa grade 1 hangtod grade 3, naalang sa 16, no? Nga mga learners ang pwedeng musulod.
Sa mga senior high school classes usab ang sa mga pilot run dapat dili mo abot sa unara sa dapat no sa 20 ka mga learners sa mga senior high school classes usab o mga laboratory workshop sa mga technical vocational education dapat 12 lang ka mga estudyante ang maximum no ingana ang mga katinig so mao na pipila lang no sa mga unod sa ilahang guidelines nga gipagawas. So atong atangan no kung kano sa mamahimong announcement niini ha kung madayon na bagyod ang face to face classes. Samtang sa pika sa bahin mga katinig mga magtutudlo sa probinsya sa Cotabato lauman daw nga madungagan pa ang pagbakuna karong simanahuna. Balikan na to si Tinig Tres Elizel Anya na Banga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Yes, Galizel. Nikabat na sa 20.04% ang mga magtutudlong na bakunahan na alang sa ilang first dose, samtang 16.02% sab ang nabakunahan na sa second dose. Maukini ang gibutsyag ni Department of Education Cotabato Division Head Charlie Antipolo sa pakighinabi. Matod ni Antipolo, nalipay kini tungod kay daghan na sa iyang mga magtutudlo ang nabakunahan o gani gibutsyag sab ni ini nga mas madungagan pa kini. Karong semanaha tungod kay nagsugod na sab ang pagbakuna alang sa mga anaa sa A4 category kung asa sagad sa iya mga magtutudlo na hisakop sa maong kategorya o gani maihap na lang ang mga magtutudlong adunay kahadlok sa bakuna. Saysay ni Antipolo, andam na ang mga magtutudlo nga magpabakuna tungod kay buot na sab nila nga mag face-to-face classes. Gibot siyang sab ni Antipolo nga nikabat na sa 147 ka mga teaching o non-teaching ang nagpositibo sa COVID-19. Pulo ni ini ang nahikabsan sa kinabuhi. Walo ni ini ang nagpositibo sa COVID-19 o ang duha dili pa kumpirmadong nagpositibo sa virus. Padayon ang panawagan ni Antipolo nga do sa mga magtutudlo sa probinsya North Cotabato nga padayon sa pagsunod sa health protocol aron makalikay sa moong deadly virus. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Kalisel. Samtang alas 6:53 ng oras, mga katinig. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipas, Cotabato, ang iyang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya gipainom og Yaki Vitamins. Niya nga haplas pud na niya Yaki pud niya oil. Nakaron niya basta na taw nabuspos na entaw. Iyan ang Kidiaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado MM Face Premium Muabag Spot Asenso. Ang inyong mga baboy manuog bibe baka o kapayo kanunay pakana o MM Face Premium. Aron paspas ang pagdako og maayong resulta, MM Fitz Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays,
birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place. LA Resort and Hotel. Your home away from home. Alang sa inyong mga panginahang lanon, sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, bespoke suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuman pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan na makitaan sa Jover Lings Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:50 7 na mga katinig ang atong oras niabot na diri sa Provincial Treasury Office, no? Ang katong cheque na kandidado og 8.76 million pesos sa alang sa special risk allowance sa mga frontline health workers sa tibuok probinsya sa Cotabato, no? Kini gidawat sa Provincial Treasury kagahapon, bisan pa nga wala nakapasa og SP resolution nga nagatugot sa pagperma sa MOA ni Governor Nancy Catamco tali sa opisina ni DOH 12 Director Aristides sa Concepcion Tan og ang naasoy nga check ang ikatakda nga i-release sa mga health care frontliners nato, no? Dugay na ni nga dapat na dawat na ang siste karong adlaw po magpadala utro og pinagi sa itry doon nila, no? Mag-registered mail para sa mga kinahanglang ipasa. Oo, nga labi na katong supplemental budget number 2 para sa fiscal year 2021 o katong MOA sa nga draft MOA para sa DOH sa funded SRA o guban pang mga dokumento ipadala ngadto sa sangguniang panalawigan. Kay numduman bitaw nga wa kinigidawat, no, sa SP kay tungod lagi sa napoy mga rason si Vice Governor Lala Talino Mendoza kalabot ni ini. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kung nakita isa ka minuto mga katinig alas sa report panghimagas nga report mga katinig katubitaw nga bata nga gika-report nga nakatulon og kining post pin, no. Sumala pa sabi update ni ini. Bi atong dawaton ang dugang report ni Tinig Tres Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Miska Lizel. Nagawas na sa 9-month-old nga si Baby Kenji ang pushpin nga iyang natulon kaniadtong Sabado, bandang alas 5 sa hapon samtang nag-order sila og milk tea sa Kinabawan City. Alas 7:18 kagabi, nag-text sa Newsline Philippines ang inahan sa baby nga si Anna May Dinagit nga napagawas na niini ang pushpin pinaagi sa pagpagawa sa hugaw. Unang gidala ang baby sa usa ka pribadong hospital og sa gihimong x-ray. Nakita nga anaa sa tinai sa bata ang pushpin. Hinungdan nga nag-abiso ang doktor nga gikinahanglan nga operahan ang baby.
Kagahapon sa buntag, mitambag ang doktor sa Amas Provincial Hospital nga dili na kini kinahanglang operahan. Gani, gihatagan lang kini og reseta kay voluntaryo ra kunong ikalibang sa baby ang pushpin. Nahuwasan sa ilang kahadlok ang magtiayon sa pagawa sa pushpin, gikan sa lawas sa ilang anak. Gisaysay usab ni Ana nga mitawag na kanila ang buhatan ni Presidente Rodrigo Duterte aron matubag ang panginahanglanon sa bata. Human nagpakitabang si Ana sa iyang Facebook sa iyang pagtuo nga operahan ng iyang baby. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat na ka Lizelle sa update. Mga katinig, wala kita igong oras. Musunod ng alas 7 balita. Dagang salamat sa iyong kanunay nga pagpaminaw ng programang Tinig ng Bayan. Keys, Beta Plus, Animal Feed Supplement. Nanong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produktong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Lima ka rason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop. Kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production.